Maayong adlaw kaninyong tanan, my loves. Sama ka maayo sa adlaw karong adlaw, my loves. Mao nang gawas mi. Niaging si Mana magud, my loves, pero tingawana, my loves, no? Unya winter dress sa New Zealand, my loves. So karon, my loves, kung mogawas ang adlaw, my loves, manggawas pud ta, my loves, no? Wala man gyud klase dire, my loves, no? Unya kung wala ra bay klase, my loves, kinahanglan na itugway nimo mga anak. Ay kung dili na nimo itugway, my loves, agoy makabuang, no? So kinahanglan na itugway din yung mga anak, my loves. Samain aron karon ako nga naning pangidaron, my loves. Di man na pwede magsigir talog TV, my loves. Dili pwede sa mong panimalay, my loves, nga ang mga anak, my loves, magsigig tanaw TV, my loves. Magsigig gadget, my loves. Magsigig duwa online, my loves. O nga magsigig tanaw, my loves. Kung ingon ana inyong mga anak, my loves, agoy kabahan ka na. Kay delikado na sa ilahang utok, my kini man guna ato ang pag-walking, my loves. It's not just about walking, mita, my loves, no? About connection between sa imo nga ikaw inahan ka ug sa imong mga anak, my loves. While nag-walking man gud mo, my loves, ba? Nag-form mo ug nagkabanding mo anang higayuna, my loves, no? Nakabanding mo, my loves. Wala mo hunahuna na, my loves, kundi nag-walk ra jud mo, my loves. At the same time, my loves, na enjoy ninyo ang inyong environment, ang mga forest, ang presko nga hangin na amoy makit-an tiya nga naglupad-lupad, nag-tweet mo diha. At the same time, mga bata, my loves, no, ma-enjoy sila, my loves, makuryo sila sa ilang environment, my loves. Sama karon, my loves, oh, lipay kay sila nakakitag sapa-sapa. Sa mukha dyan. At the same time, my good, my loves, ba, ilapit ang huna-huna, my loves, no? Ma-occupy. Dili lang ingon nga naara sa sulod by love, nga makita nila nga imorang dagway nga nagkulis maot. So at least, my love, makita nila ang environment, makakita sila langit, makakita sila lamigas, makakita sila og kanang unsa ka ng mga dahon nga nangalaya na or mga tai sa dalan, my loves. Mao na ilang makita, my loves. Dili lang perminti ka ng gadget o ka ng four wall na simbalay, my loves. Sa mukha chod. Isip ikaw inahan, my loves, it is really important for you also nga mugawas po ka, my loves, no? Dili lang perminti na po ka sa balay, my loves. Kika narabang nara ka perminti sa balay, my loves, makayabag na. Samot na kung wala kay kwarta. Sa mukha dyan. Importante po ni kung mag-walking tas to mga anak, my loves. Ayaw yung kalimti ang bala, my loves. Ika ng bala, my loves, mao na yung motivation nila nga mag-keep going, no? While nga naglakaw, magsigig usap, my loves. Mura na silang mga kanding, my loves, no? So, kinahanglan, my loves, kung mahimo, my love, dalang tibok kusina. Sa mukha dyan. Ayaw kalimot po sa tubig, my loves. Kaya mo po na importante, my loves, no? Kay base, biyag matukan na yung mga anak. Lain po kayo mo ng dalong dito sa kuan. Sa sapa-sapa, no? Nang sapa-sapa, diri, my loves, limpyo-limpyo, mano? Di man ipareha sa ubang sapa, my loves, nga dikag tae. O, diri, my loves, sapa-sapa ni nga parat-parat nga ambot lang. Basta, mauna na siya. So, kini mapud, my loves, ba? Kung inaaning yung environment, my loves, kung dalonin mo yung mga anak, my loves, sa ingon ani, my loves, no? Sa kunang giingon na, nga presko ang hangin, my loves. Unya ka na arabang mo, connect po ka sa to ang mother nature, my loves, no? Makaingon ka ba, oy, I want to connect myself in the mother nature. Sure, siya mo ka dyan. No? So, importante po na siya, my loves, nga mo connect po da, na healing, my loves. Ang kanabitang mother nature, my loves, kanang nga environment ka ingon ani, naabi na healing, my loves. Unsa may healing? O, healing sa trauma, healing sa depression. Pero ayaw na naging ma-expect, my loves, no? Kung ma-healing ka sa kwarta, my loves, no? Lain pug kaayo, no? Base pa, malay natin na magic, naglakaw kas dalan, makakita ka dag milyones, o praise the Lord kaayo, no? Pero dili na ka ma-expect, my love, nga ma-healing kasi mo kapabrihon, my loves. Di yun na yung anak, my loves, no? Healing is spiritual, healing in emotional, healing in physical, my loves. Ambot lang ka na, no? Ang explanation mo yun, anak, mag-explain pa yun ko sa mukha yun. Basta, ang nature, my loves, na ayun na makahatag yun nagdakong contribution sa atong kinabuhi, sa ato ang inner self, sa atong physical ug uban pa diha, my loves, sa mukha inabot na kong physical ug uban pa ani. Basta na lang mo pa expect ana, no, nga mahiling mo sa kwarta kung pobre gid mo, di lang gyud mo ma-expect dato mo. Lain pug kaayo, no? Sa mukha jud. Kini man good, my loves, kung magbaklay-baklay ta, my loves, ang mga bata, my loves, ako nag-iingon nimo, ma-occupy yun lang huna-huna, my loves, no? Kay makita sila gingon ani, my loves, ang dalan, my loves, so himo man na nag-playground. So kung yung ani magbaklay-baklay ka ani, my loves, nang dili na ka makuyawan, my loves, nga maligsan sila, kay safe man ni dapita, my loves, no? Try going this way, because it's muddy. Yeah, I'm cleaning my shoes when we get back home.
Sa among pagbalakay-baklay, my loves, nakakita na yun, may tinuray nga playground, my loves, no? So, mamanay ko na importante, my love, ba nga, imo bitang mga bata, no, nga, makuan yun sila, my loves, ba? Kana bitaw, mas stay active sila, my loves. Kaya kana magkukundili na sila nimo i-occupy ilang hunahuna, ilahang physical, my loves. Mao po na rason nga ma-depress imong anak o ma-irritate sila, my loves, no. So mo na siya, my loves, isip inahan, my loves, no. Mas ganahan jud ko nga ako gyud ang itugwa ko mga anak, my loves, kung maayo ang panahon. Kay mo na kung giingon ninyo nga it's maka-benefits po na both sa imong mga anak ug sa imuha, my loves, do. Siguro na karon adlaw, my loves, no? Unsa na ako? Bukag bus over ani. So playground gyapon, my loves, ug naabot ta diri sa Ascot Park. Sige, bye.